Hai, si Maragili nih. Pangmingaw may dari kasi ko'y muraga na. Ang silia kay ning present man nga. Silia kuno'y mo ba ni Tiri mag-upload. Kaya ang sinanay naghilak-hilak mas nanay. Nga si Gael o si Kinkin dan hinta alikin. Kin dani baka pabuning kuan kin. Kuy dani sa amanta kay gimingaw si nanay. Ha? Gimingaw ming kuy. Ang basing gamay kay nasa day, muuban ka ikaw mag-uban ni Ate Tiri mag-upload. Na ha? Isa ko ni muuban, na? Ikaw muuban? Gimingaw ming kuy ikaw puli. Lawa. Isa ko ni puli. Diling ka dani kay ubang kang Tatiri. Na? Hala Ginoo ko lang mingawa. Aga kura ba kay si Koy kadalihik ra ba? Koy, dulis ako Koy. Ja agiro pud sinanay Koy, tuway giro. Karon mura mig nahub sang baki. Silya la umawa ni mga bata ni mga apo samot mabilin si Aliana na laman. Ara mingawa. Sinanay hilak-hilak. Ani na talaga kang mawag mingaw na mong Koy day ha? Ikaw mo man Tatiri mag-upload atos ka buning. Balik mo siya. Ang bata. Nanasakdanan. Nanasakdanan kuno nangita sa bata. Isa kay gipangita dana nana. Ni nana. Ani na ram tapos twin. Na, ani ko sa puso. Bilin ko na sa lang ikaw dali lang tas bahay na ya. Na, uban ka na mo sa bahay. Karon di mingawong koy. Na lagi, ani na ta. Na, ani na ko mi. Kay na puli na mong koy. Ka pulo ta. Banikaw. Adlaw pulos birthday Tiri, tanawag ang mga juan dari nang gitagay sa ubos, pati kang mga isuon. Nawara. Na sila nakatapa. Ang mga vlogger ng lakaw na. Si nanay gahilak-hilak dito sa nanay ganiha. Nipangawa din ng mga tao, alang na ding mingawa. Si Queenie muli na pud na. Ban ikaw tita? Ban mo tita po? Terry? Kala kasi imporbutlik. Bau kok magkukailan na ho. Libre pas. Ilagay sa mga kangat. Sige boy. Tay, tay. May majog ka rin ng pagkuha mo yung pagkakahilin. Ay, akin na lahat. Ha? Ibigay mo lahat sa akin. Hili na laman. Wag na lang yung iba. May umidad. Ug ako nga ni manggali tayo sa kinabuhi. Tinuruan niyo akong umibig. Pero yung gusto ko ayaw ko na talaga kasi masakta talaga. Pero ayaw ko na talaga. Kahit ano pa. Kahit ano pa. Vlogger. Kamu di ko dua. Di dyan dua. Wajan na yun. O sabi siya may talent imong ipagawas. Pwede sabihin talent mo sa baday ko. Sa ba ito? Artista ko. Ang duwe. Okay. Sabi ko. Di kay nasabi na ko. Aga ko. Nadagot na ba ako di ang dapita? Kay? Pwede sabi di ko madagot. Nga. Ingat sa. Uy. Dahil ka ba? Duda pagsundan. Ikaw itong musa kag luminaw. Arno ko. Duda ako. Duda nga kong sundan. Madyo kay kang. Nagsusandi ko nga rin. Nga nag-inom ko. Susandin ko. Ajaw nang siya, ajaw na siya. Di boy. Di ba? Patay mo di boy. Di boy tawag tay. Ay. Sabot laman ta. Masawa makangantiri. Nananak to kabukbak to. Kabaw. Tay. Baka to buka ba dat. Tay. Baboy. Ikaw muna tay. Ipagpatuloy ko muna yung sinasabihin ko. Botay. Kajag ka. Ako rin mo botay. Isa? Isa ka bakara gatong anak ra. Ade pwede na. Tagan dito. Di bitaw, tinuod bitaw. Di bitaw. Di agang sulti ba ninyo? Ang sulpag ko ninyo nga nagkaibo ko mo sa kaglubi. Yung nawa magkukahibaw na na. Saka lagi na. Saka lagi. Naunsa naman rin ang istoryahan ng pag-ibig. Pag-istorya. Ay, ipagpatuloy ko man na yung sabihin ko. Yun, magaling raw ako sa kanang... Nana. Nako. Lagi na. Tanawa. Tanaw lang, kung tanaw mi. Sa dito silang dapit. Ato sa dapit man. Dani ra. Ito tindahan. Pag inga na pabitaw dito, nagdudapang sa sundang. Ikaw itong sa kalumino, de sundang. Madyo kaya agahang gainom, kulp. Kulp lagi.
Matapag doon ni sakay. Pag ingana na lang. Kalit mo sa katras. Uy, sorry, pasalo ako. Sus kay ko baw day ko call namday tatak call 45. Lupig mo day sundang. Ngano sa dag pasaylo. Gumay ka ng istorya bitaw, adyaw bitaw ingana. Bayaw adyaw mo hisgot dan ingana kay. Ako. Ako manggut ta. Ako ta katong si bayaw ro. Ato ko tayo bayaw kay. Katong 45. Mutang bayaw na. Itong ilodhan. Imbasan baka. Dito, 45. Buto. Umuyag bayaw na imbasan Bumuhot baka. ka. Di adyaw. Ako mosulti ko ninyo.